Okay, mayong gabi sa tanan mga kaigsunan. Ayaw, nagod yung bab. Dito naman tayo. Ang iyong lingkod ay nagbabalik sa ating vlog. Part 43 na ta sa The Main Theme, The Gospel of the Kingdom. O nga atong subject karon ang pagsabot mahitungod sa mga pribilehiyo nga iya sa katawhan sa pakisaad nga Israel kaniadto nga nabalhin nganha sa iglesia sa bag-ong pakigsaad karon. So intro sa ta mga kaigsunan. Okay. So ang ato ang hisgutan karon na based din sa Roma chapter 9 verse 4. Pansa dili patam padayon sa unahan, shout out sa tanan nga mga pastors, covenanted churches ini nga takna karon sa gabion o especially sa ako ang nigo diha sa Tagum, Pastor Maribin Majlis o ginaot nga naga-online po karon o imo kung gisubaybayan sa ato ang pagpaningkamot sa pag-share sa maayong balita sa gingharian. Usa kini kada kong isyu karon mga kaigsunan tungod kay ang Israel hapit na sa ni magtukod og third temple og ilan na pud nga ipadayon ang dating naundang nga mga purification o unsa pa mga balaod sa gibase nila sa Old Testament, pero mga kaigsunan ato kining paspasan tungod kay kita nga mga hintil basig makuhaan na tag pribilehiyo niya sa maong covenant privilege o gibalik na didto sa ilaha busa atong paspasan sa pagtuki sa maong opportunity o pribilehiyo nga gihatag sa Dios nga giablihan diri sa ato ang mga hintil nganong kanus ani na ganang gitawag nga na-enjoy na to kanus nagsugod og kanus kini matapos. So dili malalis nga adun nagi mga special nga mga katawhan mga kaigsunan na kung atong i-trace up sa history, bisan pa sa history ug sa Bible, gikan pa kang Adan hantod na kang Abraham, kang Moses, sila ang mga katawhan nga diin nga giduaw sa Dios o gikuyog-kuyogan sa Dios kaniadto. Dili malalis nga giterminuhan gid sila og mga special people. Samantala nga kita nga nasa laray kang Ismael determinuhan tag mga hintil o mga anak sa pagkaulipon. Ang gihangi ako ang partner nga pakitsik sa ato ang linya diha basig wala na po ni audio. Na video pero wala audio. So thumbs up lang ka kung okay na, no? So, dinhi sa Roma chapter 9 verse 4, inyo makita diha sa inyong screen, matod pa dinhi kinsa mao ang mga Israelhinon kang kinsa gitudlo o gikatudlo ang pagkasinagop og ang himaya og ang mga pakigsaad og ang paghatag sa kasuguan og ang pagsimba sa Dios og ang mga saad. Klaro og tataw kayo higaligson. Salamat my dear, no? Okay, so clear kayo nato ang linya karon. Salamat sa maong sitwasyon nga diin kusog-kusog ato ang signal. Og salamat sa maong pagpuso, thumbs up. Og nini adunay unom ka mga butang nga atong ginasubay dinhi mga kaigsunan nga diin mao kini ang bitaha sa Israel sa mga Israel kaniadto, kining gitawag nga pagkasinagop, no? Adoption og ang himaya, glory og ang pakigsaad, the promises og ang paghatag sa kasuguan. Didto na sila una na hatagan og ang pagsimba sa Dios, diin nga sila po'y gidawat nga mosimba og ang kaning mga saad. So
mga unom ni ka bahin mga kaigsunan nga ato ang atong subay-subayon karon og i-analyze gana igsoon. Now, adunay unom ka mga dagkong pribilehiyo nga gihatag sa Dios didto sa Israel. Una, ang pagkasinagop. Nagpasabot kini sa pag-ambit sa panganay nga pagkaanak ni Kristo og ang kaakibat nga panulundon isip nga anak. Pagkanindota higalaigsoon kanang gitawag nga adoption. O kita usab nahimo kita nga ma-enjoy na to kining gitawag nga adoption nga mahimo ta nga firstborn tungod kay nasakop ta sa firstborn church. So muna nga ang number 1 adoption. Ikaduha ang himaya. Nagpasabot kini sa pagtuboy sa Israel diha sa pagdaig sa pangalan o kadungganan labaw sa ubang kanasuran. Deuteronomy chapter 26 verse 19. So sa atong panahon karon mga kaigsunan, klaro og tataw kayo sa Efeso kapitulo 3 verse 21 nga diha lang gyud sa iglesia ang himaya sa ato ang Ginoo ug wala ni gihatag sa uban. So mao na ang ikaduha, ang himaya. Ikatulo ang mga pakigsaad. Nagpasabot kini sa duha ka dagkong mga pakigsaad. Ang una nga mao ang daan ug ang ikaduha nga mao ang bago. Hebrews chapter 8 verse 7 up to verse 13 mga kaigsunan. Hinaot nga inyong pikapon. So maka-like kita na mga kaigsunan, no? So like tayo, no, subscribe tayo, no? Ikaupat mga kaigsunan ang mga sugo. Nagpasabot kini sa sugo sa Dios nga gihatag ngadto kanila pinaagi sa usa ka mediator. Ato makita dinhi sa Galatians chapter 3 verse 19. So adunay tig pataliwala mga kaigsunan. So ato nang sinsilihon unya, no. Ikalima ang pagsimba. Nagpasabot kini sa permiso sa Dios nga makaduol sila sa presensya sa Dios aron sa pagdala sa pagdaig, pagpasalamat o pagtahod mga kaigsunan. So ang iglesia sa atong Ginoo mao na yung gidawat nga sinimbahan sa pagkakaron higala igsoon ato nang maisgutan unya, no. Apa na naapay nabilin kining ikaunom ang mga saad. Nagpasabot kini sa tanang gikaandam nga mga kaayuhan sa Dios ngadto kanila. Ato na nang nabasa ganiha sa Roma 9 bersikulo 4 dugang pa sa 2 Corinthians chapter 7 verse 1. Mga atong makita mga kaigsunan nga gisugdan ni didto sa una nga mga katawhan sa Dios nga giisip nga special o mga Israelites nagalihok ni kaniadto higala igsoon apan it is sad to say nga wa man sila nidawat ni Kristo samtang ongoing pa nga ilansang si Ginoo si Kristo gikuha na gikan kanila ang mga pribilehyo o mao to nga pagka 70 AD na destroy o na scattered na pod ang mga Hudyo diin nga gi-attack sa mga taga Roman Empire tong 70 AD. So muna mga kaigsunan. Adunay tulo ka mga bahin o three parts sa law of God given through Moses. So baybay ko ninyo mga kaigsunan o pwede nyo nga i-screenshot sa imong mga cellphone o pwede po ninyo i-jot down o ini mga kaigsunan atong subay-subayon o atong i-analyze o ato ang tun-an mga kaigsunan aron nga makahibalo ka kung unsa ang imong gituuhan o gibasihan mga kaigsunan. Ang kasuguan sa Dios nga nahatag pinaagi kang Moses, number 1 ang moral law, no?
ang moral law gihinganlan kini nga napulo ka sugo. No? Moral gani, basta kay moral, no? Exodus 20, versikulo 1 hangtod sa 17. Deuteronomy chapter 5 verse 2 down to 22. Wala kini gidugangan. Sumala sa Deuteronomy 5:22. Napulo gina kasugo. Wala na nadugangan. Sumo na giterminuhan nga moral law, no? Ang ikaduha, ang ceremonial law. Naglangkob kini sa civil and religious laws, laws of health, laws of unleavened, and laws of living offering, tithes, og uban pa nga kalambigit niini. So mao na ang ikaduha nga pagbahin niini mga kaigsunan pinaagi kang Moses. Ang ikatulo, duha ka mga dagkong sugo. Una, higugmaa ang imong Dios. Deuteronomy 6:4-5, Matthew 22:36-38. Ang mag-jump sa verse 40, Marcos 12:29-30, Lucas 10:27. So, i-jot down o i-screenshot higala igsoon. O kay ikaduha, higugmaa ang imong silingan. Deuteronomy chapter 19 verse 18, Matthew chapter 22 verse 39, Marcos 12:31, and Luke chapter 10 verse 27. So, mo kini ang tulo ka bahin o sa mga dagkong mga kasuguan nga diin na atong nakita o atong balikan mga igsunan. Ang number 1, ang moral law, o ikaduha, ang ceremonial law, o ang ikatulo, ang duha ka mga dagkong sugo nga mao ang higugmaang Dios o ang higugmaa ang imuhang silingan. Okay? So, kuha na. Padayon ta higala igsoon. Ang arrangement nini suno sa tubag sa Ginoo sa inquiry. So, bantay higala igsoon, no? Mao kini ang akong giingon nga i-screenshot o i-diagram o mao kini ang nahitabo, no? Si Moses mo ay mediator sa unang panahon sa maong mga kasuguan, no? O naa diri nakabitay ang higugma ang Dios o higugma ang imong silingan. O sa ubos niya na mo na gitawag moral laws, no? Exodus 20:1 hangtod sa 11, o sa pikas bahin ceremonial laws, o mahitungod kini sa higugma ang imong silingan na dinhi ang moral laws gyapon o ang gitawag nga ceremonial laws. Apan ato makita dinhi nga si Moses mooy mediator o under sa ceremonial na dinha ang laws of cleansing. Okay, klaro? Laws of cleansing. So sa daan nga tugo na, no, sa panahon ni Moses. So mo na ang atong makita dinhi nga madiagram higala igsoon o bantay ang kalainan higala igsoon. Dinhi kang Hesus, siya ang mediator sa gihapon, no, sa old covenant, og naa gihapon arrangement nga higugma ang Dios sa pikas bahin higugma ang imong silingan. So naay mga verses higala igsoon. Og sa una nga bahin nga higugma ang Dios na diha nakasalalay ang moral laws og ceremonial laws. Og sa pikas bahin na moral laws, ceremonial laws gihapon og under niya na laws of cleansing and etc. So mo na atong makita mga kaigsoon aban na si Hesus na kang Hesus na ni nga bahin. Okay, so layon ta. O atong nakita dinhi nga wa naman ko'y igong panahon itutuloy ni ugma higala igsoon, no? Naot nga inyo hakining subaybayan kay ato ning sumpayan ugma. So take note higala igsoon ato ang balikan ang arrangement ini sunod sa tubag sa Ginoo sa inquiry. So sa panahon ni Hesus, siya ang nag-mediate, no? Diha sa Bagong Testamento si Ginoong Jesucristo na ang mediator taliwala sa Old Covenant. Sa unang panahon si Moses mo ay mediator sa gitawag nga Old Covenant. So review ni higala igsoon, no? So ug mga adlaw inyo ang subaybayan ang sumpay niini tungod kay
hamubo lang ang ako ang vlog karon, wala ko gitugot og kini nga taas-taas nga vlog kay bawal, no? So kung atong balik-balikan na tulo ka bahin ang mga kasuguan sa Dios nga gihatag kang Moses o mo to gimension kaganiha ang moral law, ceremonial law o kanang ang duha ka mga dagkong sugo nga gitawag nga higugma ang Dios ug ang higugmaon ang imong silingan. So muna mga kaigsunan na kini inyong ubos nga lagad nagapanamilit kaninyo og hanginaot nga ang Dios manalangin sa inyong pagtuon o sa ato ang pagtuon sa iyang mga pulong dili man ni ako pulong man ni sa Dios ug ang pulong sa Dios was settled in heaven ni og gituga sa Ginoo dinhi kanato og angay nato ning tun-an all scripture yun old and new dili lang kay new lang, no? So it is sad to say sa uban nagka-high tech na pud sila wa na kunoy labot ang Old Testament. Paano man nato kini ma-relate og paano nato kini masubay-subay kung di nato i-appeal ang Old Testament. Kay pagigot nga ni all scripture is given by inspiration of God, old and new na higala igsoon. So usa ang Ginoo manalangin sa tuang pagtuon o maghatag pagdugang nga kaalam og kahibalo sa matag usa ka nato sa akong mga kaubanan nga mga pastors nga diin na daw murag di na kaila sa kuha. Ang Dios lay bahala ninyo mga pastors nga nibiya na og nagdaot sa ilang isig ka pastors mo na manay uso karon kay mamuspos ang isig kaulipon sa iyang isig kaulipon, no? So na may judgment seat of Christ galigsoon. So magtigi lang unya ta sa pagpangatubang unya ni Ginoong Kristo kinsay maulawan natong tanan.